My son, ako rong himon nga official. Nakoy gipangayo sa Ginoo dito sa Israel. Lord, unsa man among buhaton sa God of Glory aron dili mi mahibilin gani nga gipanalangin ta aron mo panalangin ya basin mo kumpiyansa noonon ta nga magsalig na nga relax na kayo og ang pulong sa Ginoo nag-support sa maong iyang pong gipadayag nga rise up and walk. Magsugod ta sa pinakadako nga bahin ministry sa church. Unsa ang pinakadako nga ministry sa church? Department. Praise and worship, naglangkob ni siya mga 50 to 60 ka tao. Ug ang Ginoo na ay gusto nga ipabuhat natong tanan og nag-ingon magud siyang pulong nga sa Ephesians 6:17 gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu ingon nga espada. Sige tag kadungog nga ang mga praise and worship kay frontliners. Lingiay mong tapad kung nakay katapad dira nga membro sa praise and worship team. Usa naka frontliners. Basahon ako sa 2 Chronicles 20 verse 21. Human siya makigsabot sa katawhan, nagpili siya mga tawo aron maoy mag-awit alang sa Ginoo nga magsulob og sagradong bisti. Samtang naguna sila sa kasundaluhan. Ang praise and worship kay gusto nato nga giyahan pareha gani sa kahoy sa Mactan Newtown. Kinsay nakadto sa Mactan Newtown nag-walking. Unsa inyong nabantayan sa mga kahoy dito dapin sa kalsada na ay mga tubo nga gitukod. Gigayran para straight ang pagtubo og karon nga tuig panahon ron nga giyahan nato ang worship team. Ug ingon nga mga kapamilya nga naa diri naamoy anak nga membro sa praise and worship team, naamoy pag-umangkon nga membro sa praise and worship team. Palihog pahinumdumi og dasiga sila nga naatay accountability, naatay tulubagon sa atong gikuptan nga ministry. Ang unang buhaton taga simana ni siya nga among susihon, among sutaon kung gigamit ba ang espada, espirituhan ng espada nga maong pulong sa Ginoo. Usa ka verse taga adlaw, makapalit man tag cellphone, makapalit tag milk tea, ang notebook kay nara ni siya sa makapalit nig 20, 15, 80, depende sa klase sa notebook. Ug ang sa notebook nasabutan na mo nga magsugod pag February 22. Pangutan na ang praise and worship nga tapad nimo ingna nakasugod na baka. Worship team, kung nahigugma ta sa Ginoo, mabasa ta siyang pulong. Dili pwede nga sumapas pulong sa Ginoo nga maglingkod lang gyapon ta, wala tay buhaton. Igo ra ta mutukar, nya wala tay espada. Ang gisgutan ni Apostle Paul kay espada ni siya nga 12 to 18 inches, pwede gamiton sa offense o defense. Pwede pag-atake sa kaaway kung ang yawa na i-atake sa to, ang pulong sa Ginoo mo niya atong gamiton. Kung siya po yung atake na to, pwede na to idipinsa. So ang praise and worship team na ay kaakuhan nga pagbasa sa Biblia taga-adlaw. Makaingon siguro mo nagtanaw online sa ubang nga church, karon pa na ninyo buhaton. God of Glory dugay ra unta ni natong gibuhat, pero ato ning buhaton dili pa wahian tanan. Magsugod sa February 22. Kung wala mo nakasugod, pagpalit mo notebook ug balik mo atras mo pagka Domingo February 22 hantod karong Sabado February 28. Weekly ni siya nga check-on sa mga praise and worship leaders. Ni Jeff T, ni Juliet, ni Pastor Arinda, o ako, ang mo check-an ni taga Sabado. No daily scripture reading, no play. Klaro? No basa sa Biblia, dili man ta makatugot nga ipadala mo sa panggubatan, mag-una pa jud, nya wala espada, patay. Makadamay or kita mismo dili ta epektibo sa atong ministry. Mao na atong buhaton og kung naamoy anak nga membro sa praise and worship team, palitin ninyo og notebook. Kung atong gi-value ang ministry nga gihatag sa Ginoo, ang gift nga gihatag sa Ginoo, sayon ra jud kay ni buhaton. Taga-adlaw mag-send si life coach Mirasol o mag-send kog verse, pidi na nato imong nga guide. Isuot nato sa ubos, gamay nga unsa tong nasabtan. Ang ikaduha, kay ang IPM, pag-attend sa prayer meeting, i-check na siya
nganong wala man ka pag prayer meeting, nganong wala man ka karong February 26. Kung nakay valid nga reason, pwede ra dawaton na siya. Pero kung walay valid, igo ra nag-cellphone or nakalimot or nakatog, dili ka patukaron. Moabot og niabot na jud ang panahon nga ato jud ni pangusgan. Dili ta mo tugot nga pila 33 na takatuig nya wala gihapon, dili gyapon ta ka rise up, nagpabilin gyapon, naglingkod nga walay gibuhat direct ni nga address para sa praise and worship team. Apil ang multimedia, gi-record ba ni siya? Kay ato ning i-post sa atong page ug sa GC. Tanan, tambourine dancers gikan sa pinakabata. Samtang ang kahoy sa Newtown dili pa nga nakadako, gitukuran na nilag tubo para nigdakoan na abot og napo ka tuig. Dagko na kay na straight ang iyang pagtubo. Ug mao na atong gibuhat nga train up a child in the way he should go. Para nigdako nila, dili jud sila mobiya ana. Ug ang pulong sa Ginoo mao ni ang kahayag, Psalms 119:105. O kung ang usa ka membro, usa ka drummer, usa ka guitarist, usa ka keyboardist, walay basa-basag pulong sa Ginoo, ngit-ngit ang iyang pananaw, walay light, walay lamp sa gianan. Ug dili ta katugot ana nga ang naglingkod kay mas kompleto pa nagbasag Bible, nagpray niya ang nagtukar diri or ang nagkanta kay wala blanco kayo. Igsuon accountable, manubag tantanan. Dili ta gusto nga uy, sayon na kay ang praise and worship team. Bisan sa sinta ni kabuok, ang kato radyong na ay gugma para sa Ginoo, para siyang pulong, para sa mga pag-ampo. Mao radyo makalahutay. Nag-abot sa 2027 kung ang matinud-anon sa pulong sa Ginoo pag-ampo kay 20 ra kabuok, so be it, mao ra na gamiton sa bulaton sa Ginoo. Dili ta katugot nga walay disiplina gani nga nananghid mo attend og prayer meeting pero nag-computer. Panahon na jud nga makuha na ma-filter ng mga kinaiyaha ug ang pulong sa Ginoo sa 2 Timothy 3:16 useful for rebuking. Kung na-rebuke ta karon, gi-correct ta karon, pinangga ta sa Ginoo. Kay dili pa man karon checkon, karon pang Sabado, makadali-dali pa magsuwat. John 3:16, unsay mong nasabtan? Gihugugma kong maayo sa Ginoo. Nituo ko nakoy kinabuhing dayon. Pagka-Lunes, unsay mong isuwat? Trust in the Lord with all your heart. Unsay mong nasabtan? Maigsoon, sayon radyo kayo, wala ni gilisod-lisod sa inyo habisa nagtrabaho pa mo nag-eskwela, doable kay ni siya. Dili na yung bag-uunta para nato. Maodyod unta ni atong ginabuhat taga-adlaw. Nikahuman ani sa pilot para sa praise and worship ato ning isunod sa teacher sa Jam Kids. Nabay mga maestra dis bata? Kung ang maestra sa bata makabasa ra sa Biblia ni kadomingo, basin lupigon sa atong mga anak nga sa taga-adlaw sa eskwelahan nagitudloan silang maestra og pulong sa Ginoo. Nya ang nagtudlo sa taas, walay word, walay prayer, panahon na jud nga magtinarong ta karon tuiga. Blessed ta gipanalangin ta mahimutang maayong pinayalan ining tanan. Amen. So ni atong medyo pamilya nyo gikasab-an mo na pa ba yung hatag testimony? Di ba wala na? Pero napa gihapon. Pero kung naapay yung hatag, pahibawlan ako nga karong Domingo mag-run out. Alas 6 sa buntag dire hantod alas 10 sa buntag. Magpadayon ang atong simbang nga 9:30. Maggamiton nato tanan nato nga resources, atong mga battery, mga speaker nga magsugod tag 9:30. Pananlitan mo siga, ang praise and worship mag-practice gyapon og Sabado. Karong Sabado, walay mausab sa schedule. Nausab ni siya nga ang praise and worship di ay gibalik na nga nanay schedule sa Sabado. Makig-meeting ko pohon sa leader sa Kingsmen sa wow, may tungod sa rearrangement. Og ang kaning atong bag-o nga patakaran tinukmod sa gugma, applicable ni siya sa soong nga worship team nga para lang jud ma-develop nato ato ganing ma-filter ba nga ang manukar sa God of Glory kay nagbasa jud nig Biblia wala ni gupot lang diretso gitara diretso kaskas kauman gawas duwa games or sometimes nagwali nag-scatter dira panahon na jud nga kung dili jud ang nahigugma sa Ginoo mubuhat jud gamay ra kaning sakripisyo. So again, valid nga reason dawaton ta na sa prayer meeting. DM mo ngano di mo ko ka-attend.
So ato natay pagsabot dili tay nga naka-stricto pod. Ato lang gikuan nga ang pulong sa Ginoo importante ni dili ta mabuhi kung wala ang pulong sa Ginoo. Mao ni ang atong kadato di ba mga sa kanta. So akong ihatag ang panahon sa mohatag og praise report na ama ko noon na Ver. Oh, na. Atong sugatan sa masipang